Magunsa ta ding? Ha? Magunsa ta? Magdabong. Lang tag dabong. Yan ana may nakita ang dabong. Duha. Agoy ma. Nay, yang kuha. Mo bunutan ni. Makagaras-garas man ta ani. Ari ko agis pikas ha. Oh. Awan. Ning dabong mo na gitawag og bamboo shoots. Ning turok gud sa pan ba? Kawayan. Ano si David Munding. Aw, nara oh. Nam, kuha na ninyo. Murag di man na makuot eh. Kuha naman. Ako na pero kuha na lang dito. Nay kanay mo ni makadagkuan. Duha ra ba ka buok? Makabuk. Ako man ang gibiyaan, nga di makuha. Nakita na din na nimo de. Nga di makuha akong gipa sa gamatoy pa na. Ang dako di man makuha. Hindi mo ko kamamuhawan. Ako na pakagod. Apa kabi? Magpapandok-dok. Mana ka nang gumok ba? Pangitay gumok. Suhito ko din is Munding di ay kay kusog mong kay ni mamuha. Dabong. Di pa lagi na map. Nag-alim sa gumi oh. Lagi. Bre. Bre. Bre dapat tayo. Bre. Sanda lang nas Munding kay kamao na nas Munding. Suhito na gud siya. Nah, humok. Humok na. Agoy wa na. Kuha na. Ay ko no. Asa? No. Very good. Pamangkay tagiya masuko. Wa. Kita may tagiyan ni no. Ato sa tas ko ng lula. Oprio. Karon. Ay, asa. Oh, ayusa eh. Awa na. So dani na to skuan. Murag gamay ra eh. Ha? Gamay. Madara nagluto. Bed, ito tasunan bed. Ni. Cek tonyeng no. Bus di kami mutian Munding. Wa na na sa pag Inom na ni mong tubo. Takaryo. Are? Are? Dia mana na dia? Ato kanya. Dahap. Bantay sa tunok dong ha. Bantay mo sa tunok ha. Sapa naman ni diri. Ano ba sig natabunan na siya sa. Nay na masul? Tanaw na to. Ato tayo tanaw na. Tanaw. Ah, pili nyo kuha. Na may kuha dia. Asos. Haman dong. Na? Pag-iunod. Bago ay ramo dyan. Kan Huwag di mo kakuha. Diba anak mo na ni JC ang usa? Dito dyan ay. Dyan. Dito dyan ay. Dagan na dyan mo kuha. Duhara. Dyan. Di ako nakakuha, bid. Pilit-pilit. Ay dagan diri tilapia. Oban ni abida. Malingaw ra ning amo aga ni dang kuano. Malingaw kami, mabot ni ko dos. Kaya David po nakatut po dos. Sorry. Oh, kuyo ga. Tumugi ato mundi. Taka mo dito isa. Ilaki jungja na adto unta. Wa may kibaw. Patriya na. Yata ko sundang. Apa dagon may kuha dong? Ay, tao. Ate na tayo, dabong ko dito. Kana dia oh, nagtago-tago ra na dia. Ito tabi, tod sa. Amo lang labangan kay Priya. Malabang mo na.
Balik na ibili ng telepon. Aray lang kata to. Ano ka ba? Nagtrabaho imong papa dong? Batas ko. Pila na ni katuig yo? Imong kabaw? Tulog pa ni kape. Tulo pa? Adi ni agok kabaw. Dong. Nagbaton na ka? Ano, yan na. Gikuha pa ni David? Oo, ang tinig nga. Ako dito ko at kinilas. Bigay yung pagda. Ako di balik. Ang paghinay dia ah. Okay, kuhan kayo dia. Slide kayo dia. Ay, nabawato sila lang. Pasol. Ano po sa bahay? Ano na mo pasol? Simple rin kayo. Nylon. Nipis kayo nga nylon. Taga. Narang taga di sila. Butangan og kining pataw man kuno ni kining mulutaw. Tangag putol nga kagingking. Basta ilang gikuan. Wati. Nalagay mong paon. Alis unahan, may swimming pool. Swimming pool ni Skabaw. Sa man ano ron pag kaon sa isda, lihok mo kayang tubig. May kabaw skilid. Ito sa unahan no, manirador ba, tirador gamit. Pak. Nana mo ikuha dong? Wala pa daw. Nanglitag mo? Tagadiin mo, tagadiin mo. Di ka anak ni Kokoy dong? Anak. Klaro kay anak Kokoy o Dongkoy. Kato sa? Emily? Manghod kang Eugene? Asa mo Eugene dong? Wala na si Eugene diri Naras bitoon de. Kuan ang manghod ni kuan Eugene. Guson pa man kasuuna ni kuan Marilyn. Hindi kap sila. Nanguha og dabong. Ay nanami kuha duha. Daghan day dabong ron. Sige mag uwan-uwan. Kita daw tas inyong kuan dong. Inyong tira daw. Ano ni siya? Itir pa nga kuan sanga. Unsa man nga sanga? Manok-manok? Kuan ay tugas. Tugas, ligon kayo ni. Gumang ani day. Biya ba sa yung kami ko. Wait kayo. Mauli ko tayo mga anda. Mauli na ta? Kanilang ay kay basing mag-uwan. Ato tayo salding daghan tayo. Kaya lang kana lang. Na mularga na ko unya Punta kayo. Mularga na ko unya. Siyo ta kayo usa. Ato na kanon. Lubian. Mantag nanay ko kanang tugabang. Ayos kayo. Punta ka na agi. Kon gimabaw na lang na ako, siyot kayo.
Hila ka ba kapi? Kapi ah? Do ka ba? Dagko. Padak ko nang itong sad eh. Sige, ka na lang sa tay. Kay basig mag-uwan lagi. Sige ka kauli. Diri sa sapa madunggan gid mo mga tingog sa nagkailaing klases langgam. Tungod sa kadaghang langgam, wa jud koy nakit-an. Ano na ron? Ara na dang mga langgam nas nagtisok na sa mga nas punuan sa kawayan. Nagtungtong na sa igbaw sa punuan sa kawayan. May sapa dahil ilang mamasin siya. Ini siyang tubig gikan ni siya sa Barangay Dalingding. Dahil mulusot ni dito sa Suba sa poblasyon dan Bantayan. Kanya ngita may dabong nga. Sige mang uwan-uwan. Dagan kayong dabong. Kining dabong mo na siyang turok sa kawayan. Naroon na siya sa ilawom. Tisok na siya dito sa ilawom. Imo pag limpyuhan na siya. Para makasud ka. Kining amo kana makita na namo na hawan-hawan may among kuwaon. Nara gyud na sa ilawom. Dagan ko nang huwag dabong ron. Naunhan na siguro mi. Nasay nang huwag dabong dia? Nay na nanas wa na dia. Tud karon koyog-koyog ra mami. Ako nang nga. Unsa to dong? Nisiyok lagi to. Bomba? Gulay. Ay mo panguan dong. Ay mo panguba sa kanang litag kay. Ni ilam mo gani lingaw-lingaw ra man na. Muli manguba. Kasambit. Munding? Ay mo panguan ding. Ha? Gabi wag na igong kurkuko. Ay mo pangguba. Kapag di ako kurkuko gabi wa. Ni baligya. Kapan kuan ka ko din. Nga pang sabot na. Tanam mamauli na ta. Ano tagel? Kasi kapit ang badabong. Musus. Ang utot ni David kay murag kuan ay nang patay ning kuan ba? Singgaw. Nana? Dedek. Kita ko rin batalyon. Manay nauna na ta. Tunta to Oh, dali. Kani. Ah, murag ikuha na, kinuhaan. Asa ba? Ano eh? Tanan baka hindi kinuhaan. Kinuhaan mo na. Kinuhaan? Ang ilom. Wa, di na pwede. Bukan na unahan betul ng dapur eh. Di sila pag-udugan na. Bangko pa na. Ay, bagong tubo eh. Naman. Kung atoy kayo. Bata pa. Dili itong halugag ko ang fan ka ng tao na rin. Kita man? Nah, ito ni. Tuwaan sila. Di man eh, doge naman eh. Tali gudiligag ng pistanan. Una. Nalagay ni kuandong, haligi. Para saan eh? Kamarad na ka. Kamarad. Nim lang bibi. Ilang dyan yun lang. Bigyan. Ah, sa yuta na. Ay, dako ng jabong eh. Kana idako na siya. Napagun. 'Yun eh. Taas. Bagwang mo na. Napagun ni manghod. 'Yun. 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 'Yun.
Na de adto kuno tas bungtod ng cingcing dong. Ada. Tana. Priya, kuha sa ni diha ganiya. Diha. Diha. Og Dabok. dabong. Ay bungtod ng cingcing. Gaur ba ni mga away ra ba ko? Onday. Kano? Oh, nindot ta diri buhatag payag. Medyo bungatod sa gamay diri. Makita ang ng diri ubos. Yuta ba? Kita ni mga nagdaro. Sige magag-uwan-uwan. Ang pugsan, mais. Ching ching. Bugnay man siguro ni Ching, no? Kini siya nga tanong. Di siya tugas rin siya, no? Lahi ni siya nga takan kahoy. Kini mo ikuan tugas. Kunting kahoy. Indot diri. Watang payag-payag. Kini mao ni bugnay. Ini klaro bugnay. Ni patangan nila, tam na nilagdagan kayong kamunggay. Mga utan nun. Spice kaya. Nagtuon naman nagdaro ni akong mga bata-bata. Inyo man ang isungog. Mulayat kay nang kabaw ron. Asa ko na to dabong do? Bid, ikaw bid, ibid ka bid. Ubay-ubay. Bebe na. Apat na. Apat na nakabok. Mauli lang ta. Wa ta kabot ka oras no. Nakabot og gusto ora. Ha? Wa na nga tumundi. Ha? Sila gahapon. Ha? Inyo ha man iyo no? Ha? Inyo ha man ni dire? Oo. Bantay-bantay lang ng saging. Ikawat na. Oh lagi. Paatay naman ay. Gisaaran ko sa imo tatay. Na. Abo. Nanay mag-una. Pag ayo pa gini boy. Napagud ay nga buhi pagi ay. Buhay pag nay. Wagat ko. Buhay. Apa ba dai gamay? Wala ako ko sa akin mapili. Wa siguro na dotle sa hilo siguro yo. Wa na dotle sampal. Naaman ka. Ayaw na ayos to nanay. Tana kay aron makaluto ta ba para paniud to na. Asa mo kamukaan med tawgon mo isma. Ayaw da to rasbay. Sa ato butang sardinas. Atoy butang kay lubian. Lubi. Kon. Nang
Kamong guys, sardinas, Oh, sardinas. okra. Okra. Sige, sige. Diyan. Nautan ang David. Nag-ino na na. Utano naman na. Ato ko man. Ako ko na panahon. Pag ito kanin. May dog makajakpat ta. Ito. Tahaway. Ho? Nakita mo bitin? Ha? Kita mo bitin? Oo. Tako. Dako. Ugi, gamay binak. Kailangan kita bitin. Kasi ito, may kumudok bitin. Oh, may na siya mo. Dako bitin. Kung tagito na kang uus. Kisay naliwat sa anak na ni Sito. Binsin. Oh, ang tugas sa totoo na yan. Oh, tugas yung tato. May unay na yung mga nasyonal. Nindo tayo ka na yung mga sangan eh. Largo ko. Di mani mahaligi. Di mani magamit o panangay mas Limpyo kayo. Gabok mo ng kawalo. Ilan yung danti. Kamao gyud eh. Kamao si. Ta anad ni plastok din ito. Oh, anad ni siya dabong, batan dabong mo nila sa pa. Palitan ni nako sa guma para makatirador kuno siya. Kaysa nga dito dong ay, katong sa tambis ka to diyan sa igapon, nilot kayo pa, di kaya kong ibutan. Sama po na ako kuhan kayo na kumain, hingin mo na ako na mesa, kang siya na may kuhin mo. Mag-white panit ay mag-plug sila. Ayos. Tago na to sa munding kaya to pakudkuron. Kudkuran. Pagdua, ada. Papa ko din na buhing langgam. Adikon! Oh, kay napa man mo. Ano pagpakita? Huwag kami nagpakita. Huwag kami nagtago. Huwag yapon niya. Agit agilan. Sige na, pagkudkod na tulog ikaw. Pagkuron to. Ato na ni buhay na. Panak ko na. Pag-agitin. Ayaw lang. Ihatag na sa kuan oh. Nakakita. Ano mo ito? Agitin? Awa si David oh, na. Tain mo ni mo. Tubig. Di lang, may dagan ito. Sundang ino da? Asang usa ka sundang dai dong. Ay man, Dali pagdali. tignan mo nga ito, marabat ka pa yung mugha kahon. Ito. Tara, bro. Kini, kita gani, aman yung tagakuan. Nang may kahay man sila, may kahay man daw no. Asam dapit tinabay. Polda. Ah, si kuan lagi, kuan ni Polda. Polda siya. Kaming doon. Kini, kampiko ni ako. No? Katugon doktor sa kanang series. Ari lang ka to. O kanang inspektor. Anong sundang mo din ako sa? Di pwede, ako rin ibubughag kahon. Ay, kudkuran na, ito. Dari. Kuan dito kuan. Nami planggana da tay. Na, di na yung sigbantayan eh. Wala, kurot na. Ayo. Ano, nalagas iring lagi. Bantayan na. Ayaw na iro eh. Ari to ni. Kining gamay? Nakaka na aro. Akira lang dako eh. Bagir. Oh, yan nag... Wala, iba rin ang plato. Siyempre, kung di pa ka, wala ka magwatag na ko. Oh, lagi. Muha tag balik. Kung di ka mag-auto. Asam kun, kaguran. Maayo kayo pagkabuhat to. O, ta. Ay, langgam, sisunod sa mga. Sa batoon, pabito Kuran na. kuan eh, kaguran. Magbarog lang ka dong. David, ada David eh. Kanang sa dabong. No, tagkuan mo ano, tagkinsi mo para palit mo og kuan ba. Palit mo og guma para magkuan mo Oo, tirado. Pin. Manirador ka, Pin. Di ka, Pin. Naidaghang manok pes darohan. Kaya di ka na naman manirador. Kasukal na dito. Sila minit 30. Hawa man kuno ila ha. Tagkinsi mo ha, tagkinsi. Kinsa mo na palit bumat. Mga kabuk, Pin. Bida. Mo lagi. Bantag di ni mo ipalit. Palit ko na ako. Tugon sa. Na may sanga. Guma. Ako atawin mo sa katay ko, no? Ka dito ay himuunon ka. David. Guys, akong sanga, day. Sa pangitan sa imo. Uy, panaksakan man oh. Panaksakan. Ay, ako na buhin. Sila tagtulog ka bok din ni tete. Ha? Tagtulog. Isa? Nga dito. It's the bird. Bird! I wanna bird! Ilis mo ka to. Ini si Ari dong ah. Bird! Magkagod ako.
Kagod na siya. Ayos. Kinakoy dagan. Lingi sa dong. Mga ko na kopikaso na kang siyan dia ako naghimo. Nindot na kang siyan dia kira do. Kamao man dahil siya mo kagod eh. Kano? Nakasuway na kagod? Ayos. Kuha na ko dito, na ko okra dito. Nag-iring ay, tanaw-tanaw. Awa na. Awa. Buat tabantay. Dinabito Ito na bantayan. Dodo nga nindot kay kang dodo naghimo. Nahak sa day. Tagak ang buwak sa... Kanagong Kwan. pun. Oh, ay. Munay kwan. Nagkin sa mana? Yang dodong siyan. Nya, mo duwa siya na? Oo, iya man iyo lay kaman, iya kwintas-kwintas ya. Kaman iya pa iya pa puson. Kamoy, mangita mo ingon ani. Nani na. Ingon ana. Sa mali mo. Ano? Sa sapatos. Di ko ako bala to praktisan. Ay, ayaw tay. Ani kan siyan. Ako na buhiyot. Kuha sa kog okra. Nay okra dito sa kubar. Ikan tos po dos. Yun sila nga. Kuhanan sa kuno, pabukalan sa kuno ng dabong. Pabukalan na to. Tangag gamay asin. Samtang naghagpatas atong kamunggay. Hindi na ang kamunggay. Kanindot nas bahay na ni Bida. Utanon. Sari-sari ni lugbate. Sa binuwa. Na guys kamuti, na isili. Ano ba yung kabulangan? Kiat kay paing. Nagpurisima man ni siya. Purisima sa abuhan. Sili. Hmm. Nailanggam dire. Sila huwat na sila kay human naman sila sa ila trabaho. Duwa na sila sa kasakas sa tambis. Panglimpyo mo da doon ha, nay ka ng mga binungan ba? Sa butong tarungan. Right. Sagol na. Oh. Umaglata sa dabong. Ikuha ang tubig. Dayon. Ibutangan kayo og tulo sa lubig. Pagbukal, gibutang ang okra. Dayon mga utanon. Nga kanang mga dahon. Dayon subok. Wala pa. Isa nirin to. Okay, tanaw na to be. Asos. Larga na. Tanaw na to sa itong magic sugay. Stag. Tas kang lami. Tara. Abot na ito mga bugay ron. Tabangan nilong bahaw. Nalingaw na duwa-duwa tas gawas. Green kayo.